Kano sa gyud mo nakaabot diri sa Cagayan, sir? Kuan, gahapon. Gahapon. Oh. Kano sa mo unang mibiya dito sa inyo sa Sinakaban? Kuan. Sa 4 ito. Pizza 4 sa Sa November. Nobyembre. Oh. So, kuan karon 8 man karon, so 4 na ka adlaw. Gikan mo Sinakaban. Oh, na trabaho sa wala may trabaho ito. Wala pa mo nanarbaho. Pero katong kano sa mo asa mo nanarbaho sa Kanang kuan, Butuan. sa Butuan. Butuan na sipit. Kano sa mo nanarbaho dito sa Butuan? Kuan na to. Dugay na po, dugay na to eh. Dugay-dugay na. O nga, turong bulan naman ito. Tulo na kabulan. Okay na, kuan man ko, stranded mo ko may nagsagop na mo dito nga balay ba nga wa pa may kita og trabaho kaya ang hatod na mo dito gibiyaan ni. Mm. Gulay sa balik sa Usamis. Katong naghatod sa inyo kinsa mo to? Si Nonoy Bularse. Nunoy. Oh, Kanis Nunoy mo nag-recruit sa inyo nga nay trabaho. may trabaho Gi padulong sa kuan, Butuan. Butuan. Oh. Asam niyo na ilas Nunoy? Sa Usamis, kuan man na dati man na siyang amo-amo. Amo-amo siya. Oh, bali ang iyang negosyo kay kahoy nga ginagmay. Mhm. Di ba gikan man mo og Sinakaban ngano nakaabot mo og Usamis? Asa? Ay ikaw taga Sinakaban gid mo nagpuyo. Oh, sinakaban dyan. Pero nganong nakaabot mo og Usamis? Nagatrabaho ko sa Usamis o kay kahoy po, nga lahi nga amo. Lahi nga mo, so dito ka nakatrabaho. Oh, then kailan ako si Kuan? Si Nonoy Bularse. Sununoy mo tong giingnan mo nga nay trabaho dito sa Butuan. Oh, Kuan me, panimpalad lagi ko no. Kano sa mo niya gidala sa Butuan? Standby na ko dito sa Butuan. Gikan pag-uli niya, tulo ka adlaw. Way labot sa pagtrabaho, pag nakakita ko trabaho. Ay pero nakatrabaho gyud ka dito sa Butuan. Nakatrabaho yun ko dito. Kamo duha ni Joseph, kamo duha nagtrabaho ka dito sa Butuan. Unsa kadugay yung trabaho dito? Tulo ka bulan lagi. Tulo ka bulan. Oh, kanang tinabuhan ang pag-standby tulo ka bulan. Tulo ka bulan pod. Gibiyaan man mi dito. Gibiyaan mo. Oh, tong Unsay trabaho ninyo dito sa Butuan? Kuan. Kanang tangki sa gumil. Unsa man na siya? Kanang sa uwel. Oil. Oh, Dili sa construction. construction na po na. Construction. Oh, Construction yapon. gihimo na mo. Ang uban, uban gitawaran og tubo, ang uban pambungkag. Pila sweldo ninyo dito? 350. 350. So mo to na tulo ka bulan na pod mong nagtambay kay humanan yung trabaho. Oh. Mo na nga ngano naka-decide man mo nga ang nakaabot man mo diri sa Cagayan Di naman makaya, no. Pasmo naman may. sa dito sa Butuan. Oh. So pag anhin niyo diri sa Cagayan, Sa may baklay kay wa may kwarta. Piso. baklay layo-layo man ang Butuan ug Cagayan. Layo. 3 days? Ayaw may niabot dire. Grabe, iinit kayo. Singsilong yung sukuan. Kanang purok. Binaklaya gid nga baklay gid nga Baklay yun. wala po yung nagpasakay sa inyo hunungan mo og mga jeep na po uban nga mga buutan, mga truck, wala yung nagpasakay. 10-wheelers, bawal man nila. Bawal sa nay magsakay. 10-wheelers. So nagsulay mo para Oo. pero wala gingnan mga bawal. Yunungan may program na may nga bawal. Ang sa kuan, ang sa wingban, nagkana na mo pang para pero di man mahunong. Di manghunong kay mahadlok pud tingali. Ngali. So mutang paggikan sa Butuan, unsa nga barangay inyong nahapitan? Kaya pag baklay na mo. Oh, nay mga barangay nga Carmen. Barangay Carmen. Oo. Carmen dito sa Butuan. Butuan. Hapit mo dito. Oh, dito may nadugay sa waiting set. Witning shed. Nagulat-ulat mo dito. Oh. Sa highway ra na sila, highway ra. Hiwira, waiting set. So baklay na pud mo. Baklay na po. Then, ambot ko sa itong lugar atong uban. Pagkuhanan na mo, pag-agian. Hindi bang lain mo, lisod mo itong mga lugar ang pangalan to. Ang lisod pangalan. Pero highway ra gid mo gasubay. Highway, may kasubay yun. Nga, mudungko, unta may ka ng mga checkpoint. Oo nya. O daghan man checkpoint dia. Dagang checkpoint, dungko Nya. checkpoint. Nga ka tayo maulong yun yung dungko checkpoint. Diretso-diretso lang yun pero wala yun nung may sitaha. Baklay lang mo. Baklay raw, wala yun nung may sitaha. Wala nagsita ninyo. So mutong tulo ka adlaw nga binaklaya. Asam matulog budap na dalan. Purok, then, Purok sa purok mangita mo og purok. then, mo paypaw lang may sa pagbalay o balay ito sa purok.
Pwede gaan Dilit yung puro. kagawad. Gawad o kuwan. Gawa Chairman. ito serman, bro Mm. serman. So hangtod nga nakaabot gid mo diri sa Cagayan. Ito nga nakaabot ni Res Cagayan, kayon pag-abot na mo dire, nangawala may kay baklayon punta na mo Iligan. Iligan? Mulaos mo gid mo Iligan? Butuan to Iligan lugar? Oh, baklayon punta na mo, gabi na kayo nako nya. Na lipat pa mi sa mga sakyanan ug hapadulong. Hmm. Sa ubos may nangagi, ano tulay na sa ubos daw, Oo. nagputong pa diha. Oo. Abot mi dito sa sapa o suba kay naman pud motor nangagi dito, abi ko dito agion pa dito para pasakas taas sa kasada. Dili man di ay. Moto nga dihay babae nga nakita na mo dito sa suba nga Mm. nagtinda nga mao ra isa. Hmm. Nagingon nga kanang inyong paglakaw dangop na lang ng barangay. Mm. Kay gabiin ang dako. Sa barangay na dyan ni madam kay patin yung kapuya mo tiil. Hmm. Tinabiro ra. Pag abot mo sa barangay di pakaon may pakape, mo kape. May patulog ni pinot. Ito matulog. Sa barangay mo natulog. Barangay. Diri konsolasyon. Oh, solusyon. Konsolasyon. So after ato mo nang asa pa din mga barangay nakaabot. Wala na istoryahan may nga. Istoryahan may nga kuan lagi dangop lagi tre kon re. Oh. Istoryahan may. Ato nang iadto ugma. Matong gihatod mi dire. Dito unto kumiro sa Magnom. Hmm. Nya. Pasa mo diri sa Bombo. Bombo Radio. So at least karon nga pero unsay mga trabaho ninyo dito sa inyo sa Sinakaban? Kung mo gani makabalik mo dito, makauli mo sa inyong trabaho. Sa ako alam, maintain akong trabaho ngayon, edad pa ko 14 nagsugod. Hmm. Wala yung bansuhan. Bansuhan. So possible mo balik ka dito sa Bansuhan kung makabalik kag Sinakaban. Sa Sinakaban ra ang Bansuhan? Sinakaban o pwede sa Tanggob, sa Akop. Tanggob. Mm. Ikaw Sir Joseph, ang ikaw usa po'y trabaho nimo dito? Gyapon. Ag- Balik ko parme. Balik kag farmer. Nay gitikad ngayon ta imong ginikana dito? Ulitaw pa man ka ba? Ulitaw ba? Ikaw po, sir, kwan, nakay duha ka buok anak ba? Na, So, katoy mo hang anak, kisa may nagbantay sila karon. tuwa sa akong apuhan lagi. Si mga apuhan? Oo, inahan sa ako asawa. Sila mo nagatiman. Wala Pero- na atiman, ang laang na po dito. Nang laag ra pod. Pero ang lisod ani karon kay ikaw wala kay trabaho, kinatanggong ka, di ba? Wala ka nakasuporta dito para kwarta, wala. Kuwan, katulura. Katulora katong time na pakitrabaho sa butuan. Itong time nga, burag, okay pa ang kanang amon tong sinana, tiit. Hmm. Okay pa, daot na mga tiit. Duha na magkabulan na yan kasi eh. Ay ba? Dagko na kayo may kutang sa tindahan. Para kaon. Mm. Ito nga ang kwarta niya. Ito nga, matay, wala man ni klaro. Kaya pasmo ganin sa mo itong mga anak, mama, ito, pamilya mo ito. Ah, ba? Mo ito nga, sa dito baklayap. Hindi ni. Nangi kay murag ako una ko nakadungog ingon mo nagbaklay mo gikan butuan padlong diri murag lisod kay tuhan pero base sa akong pagpaminaw pod sa inyo grabe nabati pod nako ang kalisod kakapoy gid. Pag-abot ko na mo dito sa kuwan, ang seat nila sa pag-abot sa barangay, ang seat nila sa kuwan, ang seat nila sa Tanod. CBO. Oh, CBO. Oh. Kaya ko yun, tayo tinuod yun yung nagbaklay ng mga anak. Nangi. Dagko kay may ginawa, ang tiyan eh. Ah, ba? Lahe. Nila sa mo, hurot lang. So sa ita ba? Sige lang. Sige lang kaya to mang natawagan pod yung mayor dito nya busy pa sa gamay karon pero nagpasalig to nga tabangan kit mo. Ha? So hulat-hulat ta lang mo ha. Sige sir.